Bonjour. Malit may pandesal dito sa Julis. Nagdala og bag nga murag mag-grocery pero magpalit rag pandesal. So napalaw. Kisayo pa mo kay 7:30. Wala pa ka pangabre. My goodness. Pilipinas ni. Nahuman nagluto tanan. Balik pa unya kay sarado pa. May rigid upgrade. Okay, impake na. Okay, mabalhin na pod mi og balay. Si Madam nag-request nga abrihan imitana kay giinitan. Okay. So mauni ang palit na ito. Baguette. Croissant. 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 Nam nam nam. Wala ang buwan? Ala na ko gato dito. So nalami sa next nga Airbnb na mo. Kahulat kami sa Tagya. Pasulod ni. Bot lang, humatong ato siya. Sumoni siya. 9. So fully reply na siya. Gutom na. Okay, hello. Oh, bimbo is you, chicken, and if you want a sauce, this is the sauce for it. And this is soya sauce. This is a soya sauce, sweet sauce. Okay. Hello ta, pork ako. Or tagsa-tagsa naman. Okay. So Asian food sa mi karon kay gimingom no. Ang Asian food. Chili ka? So, gimingom og rice. Order of rice. Hindi ko siya. Kumusta? Ne? Rice na. Bonjour. Ça va? Nice ka pala. Nice ka pala. Can I feather? Nado siya to. It looks really nice. Nice ka na. Ganaan ko. Cute. How much is it? It's 169. 69. But, Anyway, thank you. You're welcome.